biha daghana nas mga bata mga brad. Mao din ni atong 4th feeding program. Let's go. Yes. Salamat kami niyo talaga. Kaingon jud ni nga successful atong feeding program karong adlaw. Nalipay sa mga bata pero kuwang ang among funds. So among magpapalihog sa inyo ha. Tabangit ang sponsor para ni mga bata para tuhon makadako-dako jud ni atong feeding program. Salamat. Salamat ninyo diha ma'am. Nagpaparking ko sa inyong parkingan dito. Hey. Hey. Hello? Karon, gikapoy naman sa logo. Kami mo sa kasang burger. Pero mga brad, mga sis, mao ni among 4th feeding program na ami diri sa Lawaan 3 karon. Makakita jud mo daghan kay mga bata gatapo karon kay gigutom na sad sila. O niya represent Riverside. Let's go. Riverside. Pasalamat sad ko ni Grace. Iyang gi-host ang event. Ano si Grace? Ano mo pasalamat sad ko sa tarpaulin gibuhat ni Grace. Salamat kay Grace. Pasalamat sa ko ni Vin Liedo kay iyang gipahuam ang iyang speaker nga may microphone para makadungog sa atong gisulti karong adlaw. Medyo madaan. Hello. Okay, so can I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? Vamos ka sa mga tanong. Ayan, ito na yun. Pagkakanin nilo, dito mag-imuron. So, wala na yung lista-lista. Insay magkadako ka burger, magkakaon, kung magkuwangan ni, sinsya lang dahan. Pero wala kang ginapan to. Ha? So, sunod doon, nita na sa ito, panalain
Ikay pa ako siya, ikay pa ako sunod. Okay, stroke. Magpila ba? Magbel? Mga nalasa, daway mo. Salamat kay Grace. Hey, kaon sa mo. Okay, kayo bunga. Picture niya. Yay! Salamat. Salamat sa inyong tabangan.
Grabe mong ilong